Tungod sa balita guys, nagmaniho ang tiguang ani giputos og maayo in town nagahong vedioke. Kayo para ko kabawi ani no. Karon ahong giputos doble jud siya guys. Katong sa Lupino sa una mga plastic sa unang in-order sa Shopee. Ahong giputos ang ilawom ani, giputos na speaker, ang likod tanan. Pati pindutanan ahong giputos. Kaing na nga no, makuyawan taning bagyo sig balita ni cellphone eh. Nga kulba kayo nga kusog kuno kaayo ning bagyo ha. Mula ho siya og sadi. Ang importante, agahong video kinaputos na. Nagbilan ko to ay kinadakuan nga plastic para patos bagong speaker na ho eh. Hamahal ba ito speaker to? Nga 23,000 to. Unya ang pasagdan, poston gihapon to na ho guys. Gilimang ka pinustan ay bahalag magagago ko ani eh. Kay o simba ko ori matuklap ning mga atop ani nga perting mabua. Ori matuklap ni. Anak ako manalipod nga tog nangunon ra ko ini bagyo, dali ko kay takigan. Mintra sa pa, aho na siya poston kaduha. Kinaong gipotos kinuwot reprop kuno ni ingon ang Shopee wo reprop. Mabasa sa maunsa guys, importante sa ilang parte pagkapotosa. Gipotos na pindutanan, ang speaker tanan gipotos. Way kumo sa pagpangandam di